Ang simpleng outing nga gihimo sa mga magbanay ug mga maghigala na pulihan ug kalisang ug kahadlok human kalit nga kusog ang bulog sa tubig sa Maong Falls. Maayo na lang kay walay kinabuhing na angin sa maong insidente. Ani ang report. Nagkaguliyang ug halos wala nakabalo sa ilang panghimuon. Kini ang eksena adlong Domingo. Yang kalit nga mikusog ang bulog sa tubig sa Kanapulan Falls sa Naawan, Misamis Oriental. Makita sa video nga nag-iyay og dagan ang mga tawong nangaligo padulong sa taas nga lugar. Nga dili maabot sa dakong bulog sa tubig. Madungog pa ang pagsagitay sa mga tawo sa lugar. Sa laing kuha ni Matea, makita ang dakong tubig gikan sa falls padulong sa giliguan sa mga tawo. Hinungdan nga nag-ihay sila og dagan padung sa taas nga lugar. Usa si Alcris sa mga nangaligo sa Kanapulan Falls niadtong tungura. Ug matud niya nga hilabihan gayod ang ilang kakurat sa dakong bulog sa tubig. Tungod na naigo ko sa tubig, sir. Naigo ko ba? Sakit kayo. Dili may gani kay nakakuan ra, nabiran ako sa kong mangod. Hadlok gid, sir. Wa gid ko nakakuan na to. Nervyos, hadlok. Napagid ako mga kuan to, mga lula nako, tulo ko buok. Nakaihi sa kahadlok. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kung PDRRMO sa Misamis Oriental nga nakaabot na kanila ang maong panghitabo. Dakong pasalamat na lamang nila sangnit walay namatay o naanod atol sa insidente. Padayon nilang ginasuta ang tinubdan sa insidente apan sa inisyal nga impormasyon ilang nasayran nga dunay pagpanadugdog ulan nga nahitabo sa may taas nga bahin sa Naawan nga posible mo hinungdan sa dakong bulog sa tubig. Mga posible nga mahitabo nga mga lakang ipaabot dito sa atong municipal officer sa ayang mga rekomendasyon sa mayor, no? Isa ka na. O ikaduha, kung magpadayon nga open, of course, there will be assigned mga responders, kanang guide, no? Kaya para wala ang mga turista, mga anha, no? Nagis na yung mga guide. Ginatun-an pa karon kung posible bang pasirad-an ang Maong Falls. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.